Nagkasinabot ug nagkahiusa ang nagkadaiyang opisina sa lokal nga gobyerno ug ubang ahensya sa Label Sarangani Province alang sa mangrove planting ug simultaneous coastal cleanup drive activity sa tulo ka coastal barangay kagahapon. Isip pagduyog sa pagsaulog sa Zero Waste Month 2023 nga gipanguluhan sa Alabel Municipal Environment and Natural Resources Office. Mukabat sa usa ka libo ka mga seedlings sa mangrove ang natanom sa mga volunteers gikan sa nagkadayang ahensya ug opisina sa gobyerno sa naisgutang lungsod nga gilangkuban sa Alabel Fire Station, Municipal Police Station, Mayor's Office, Administrator's Office, Barangay Affairs Office, Bantay Dagat, DPWH Sarangani, Omag Alabel ug uban pa. Gihimo ang mangrove planting sa Purok 6, Barangay Kawas, Mangrove and Fish Sanctuary. Laing venue sa aktibidad gihimo sa Purok Lago ug Purok 7 sa Baybay Kawas. Samtang laing grupo sa mga empleyado ang nananom sa Ladol Beach ug Maribulan. Gawa sa pagpananom og mangrove nang hinlo sab ang mga volunteers din ilang gihipos ang mga cellophane ug lain pang mga basura nga nagkatag sa baybayon. Gitapok dayon gisegregate. Usa sa mga advokasya sa Zero Waste Month ang pagmatuto sa katawhan sa kaimportansya sa insakto nga paglabay sa basura ug pagpakusog sa awareness sa solid waste management hilabi na sa kabatan-unan. Ang Zero Waste Month karong tuiga nakaangkla sa tema nga stepping up solid waste management through efficient extended producers responsibility nga ginasaulog matag bulan sa Enero subay sa Presidential Proclamation No. 760 nga gipirmahan ni kanhi Presidente Benigno S. Aquino III niadtong May 5, 2014 nga usa matud pa sa mga kalampusan sa Republic Act No. 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe